Hello, welcome back sa inyong sports YouTube channel. Nag-ihaw ug baka sa pista, ang bisita ug perting daghana. Sige lang ug kaon, pirmi lang gigutom. Kay nagsyat mi ug bahalina, ang uban na maulit na. Ang silupin perting nga punoa, wa mo agisala dito sa kusina. Giurot ang balbagwa, may upo, may kalit pagsaka. Nagdala pa o mga barkada sa pagkaon. Ako nga giagda, silang tanan mi balibad na. Ang isa nagsayaw-sayaw pa, bahali na, gipang tungab na pagpuro, nangaligid ug nangatumba. Pagkaugma, liwas na sa pista ang hugason, perti nga daghana ang bugas surot na, pati karning baka. Nagsudaan na lang ni tinapa, ang tinapa akong gigisa. Pag nagsabaw, isna ka palanggana, kay nahang uber pa, higop ko sa sabaw, ugilamos pa. May bubong, may kalit pagsaka, nagdala og mga barkada sa pagkaon. Ako nga giagda, silang tanan mi balibad na. Ang isa nagsayaw-sayaw pa, ipang tungab ang bahali na paghurot, nangaligid ug nangatumba. Ang isa nagsayaw-sayaw pa, bahali na, gipang tungab na paghurot, nangaligid ug nangatumba. Please subscribe.